gawas ni og katood. Shake, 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 wait. Shake, shake, wait. La shake lang na. Magpaspas daw may magkukod yung shake. Shake, kinapaspasan si Shaikh molakaw. When hada? Hada 28. Ha, when? Masaka dahil naghagdanan. Si Shaikh naglakaw bawa asa man din na dapit ng tilura eh. Tanawa, nabubuza. Ani sila dinhi ka ng puro sila dinhi sa tahianan kani nga building. Ang baligyaan ni puro ragyud mga tahianan. Shaikh Winro. Shaikh Winro. Nagukod-gukod ragud ka sa among driver ko sa manggad mo dapit. Puro ra jud tahianan kay ni Danhi. Puro ra jud sa baligyaanan, tailoring baligyaanan og mga abaya. Mga gatra, sapatos, mga paraan. Wa mi katuod sa number 58. So, nagtagdog likod-iko mi. At least ngayon, nakita na namo. Mauna ni siya, amo na siyang nakitaan. Shaikh 52